pa lang mao'y local government unit nga mihatag og pondo sa Technical Education and Skills Development Authority kung TESDA aron gamiton sa pagbansay-bansay sa kadtong mga nawagtangan og trabaho ug pangita tungod sa pandemya. That's Cebu Province. Kanunay nga trendsetter sa mga mapuslanon, mabulukon ug mahinungdanong mga matang sa mga programa ug proyekto. Usa ka gatos ka milyon ka pesos ang pondo nga gibubo sa Kapitolyo alang sa Sugbo Kahanas. Maong dakong pasalamat niini si Dr. Floro Rinca, ang Provincial Director sa TESDA ngadto sa kagamahanan sa lalawigan sa Sugbo atol sa graduation sa mga Sugbo Kahanas scholars ni adtong Martes, Setyembre 20 didto sa Primero Distrito. Laing local government unit sa Tibok Nasod nga mihatag sa TESDA og 100 million nga pundo para niining gitawag na tog Sugbo Kahanas. Og gi-pattern kini sa atoang scholarship sa TESDA katong gitawag na tog STEP program, Special Training for Employment Program. Ang maong salapi nga gigahin sa Kapitolyo mao'y gigamit pagpamalit og toolkit sa mga bag-ong migraduar. Hitchas na sila kay aduna na sila'y NC1 ug NC2 o National Certificates. Aduna pa gid sila'y allowance nga nalawat gawas sa toolkits. 233 gikan sa Primero Distrito ang nakagraduar sa short-term courses sama sa organic hog racing, shielded metal arc welding, carpentry, electronics assembling, cookery, pilot wellness and massage, bread and pastry production, ug driving. Dunay gamay lang nga hangyo si Dr. Rinca ni adtong mga nakadawat na sa toolkits. Ayaw yung taon ni iprinda. No? Ayaw, basig na naipo sa Facebook ko nga TESDA toolkits for sale. Unang mahimo in taon ang tuyo na to, aning ato mga toolkits nga gipang-apod-apod gikan sa probinsya sa Sugbo para ni nga magamit sa inyong kaugalingon nga negosyo. Kay ang konsepto ani paghuman sa inyong training mo bitaw nang gitagaan mo entrepreneurship training kay tudluan mo unsaon pagpadagan sa inyong kaugalingon nga negosyo. Matod ni Gobernador Gwen Garcia nga karong gitabangan sila sa kagamhanan sa lalawigan sa Sugbo, it's time they help themselves. Imbis ang TESDA maoy mugahin og pundo alang niining mga short-term courses nga importante kaayo. Kay pagkahuman ra ba makadawat mo og National Certificate 2. Mura na ng pasaporte, passport to employment. Dili lang on the domestic level, locally, hasta pa recognized internationally. Kanang inyong gihuptan ron nga diploma, kanang NC2. Bililhon kayo na. Og sama sa akong giingon, dinhira, only in Cebu. Nga ang provincial government mismo mo'y nigahin og pundo nga 100 million pesos alang sa atong mga buot maka-enroll og lain-lain nga short-term courses. Ana kanindot pagyod kay pagkahuman magtuon mo pangluto, magtuon mo pang-welding, magtuon mo pang-masahe, pagkahuman ana dunay ipadala nga toolkit aron makasugod gid mo. And this comes with additional hagit gikan sa governor. Kadtong buot mapadayon, apply mo sa atong mga board members kay ni kahuman aning atong Sugbo Negosyo Season 2 ato sa tabangan. Kadtong buot mapadayon pang negosyo pinaagi sa Sugbo Negosyo program nato. Paminaw diha Raul, daganay mo apply nimo. Mao na gitabangan mo sa probinsya sa Sugbo aron makatabang mo sa inyong kaugalingon. Nalipay mo? Lipay na mo? Musaad sad mo? Nga di mo manguyab. Kini ato gayod gipaningkamutan nga dili lang infrastruktura. Kadalanan ubay-ubay na ang ato nga semento. Mga tulay,
ang atong mga water systems mao nay gitawag og hard infrastructure. Pero unsaon man na nindot kay tagdan apan way oportunidad nga mulambo ang kinabuhi sa mga nagpuyo. Mao nang ni-focus usab kita sa software, ang katawhan, ang mga sugboanon. Pinagi nining sugbo kahanas, gitagaan mo og kahigayunan nga makakat-on og skill. Apan di lang kana, kay dili ko buot nga puros lang pang-empleyo ang inyong huna-hunaon. Huna-huna sab mahimo mo sa inyong kaugalingong negosyo. Be an entrepreneur ug mao kana ang hinungdan nga aduna kamoy kauban nga mga toolkits. Kaya ron kamo mismo maoy magmando sa inyong kapalaran. Ang maong hagit gitubag ni Audrey La Peña nga taga-Dakbayan sa Karkar. Sugbo kahanas graduate sa kursong welding. Gamit na ko ni ang yatag na toolkits negosyo na natungkod ko kakuha nga shop sa kanalang ko ginagmay